Gipahibalo sa inahan sa estudyante nga taga Barangay Subasta, Kalinan, Davao City nga na-missing udto ni atong Martes, June 14, 2022 nga nakauli na ang iyang anak nga si Marjorie Bagisan, 21 anyos, alas 7 kagahapon sa buntag, June 16, 2022. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Maridel Bagisan, inahan sa estudyante, gisaysay niini nga niuli ang iyang anak nga luspad og bugnaw tungod sa walay kaon. Diin gibutyag sa iyang anak nga niadto kini sa usa ka tambalan sa Cotabato. Naguli lang dyan siya ganiha, nag-commute siya o harapan man ang iyang gikuan sir, pero wala pa dyan na mo siya ginakulit o kuan sa mga full details ba mo lang sa siyang girila. Gibutyag usab sa inahan nga ayaha pa man nilakaw ang iyang anak, nagbilin kini og sulat nga na-depress kini sa iyang research studies. Dinasayrang usa ka achiever sa eskwelahan ang dalaga. Gikatakdang ipailawom sa counseling ang estudyante, din ipasalig usab ang eskwelahan nga mao'y motabang niini. Alang sa mga nagaagi og mental health problems, mamahimong mokonekta og magpatabang sa Department of Health kung DOH Suicide Prevention Hotline sa 0917-899-8727 or sa USAP hotline sa 989-8727. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.